Hello guys, and I vlogs na so magbasa day tag Bible guys. So ito dahil basa ko guys. Ang pagpandong sa ulo kun magsimba gidayi ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdom kanako og inyo akong gitudlo kaninyo apan buot ko sa iyang asawa og mga Dios maoy ulo ni Kristo. Busa ang usa ka lalaki nga magpandong kon magampo o magwali sa Kristo og ang babayi nga dili magpandong kon magampo o magdayag sa banasama siya sa babayi nga kiniskisan ang ulo. Kung ang babayi dili magpandong maoy pangtutlon niya kauulaw man sa usa ka babayi nga iyang buhok ginahanglan magpandong ang lalaki kay siya larawan man sa babayi larawan sa himaya sa lalaki kay ang lalaki wala man buhatag gikan sa babayi kundili ang babayi maoy gibuhat gikan sa babayi apan ang babayi gibuhat alang sa lalaki busa tungod sa mga anghel kinahanglan magpandong ang babayi aron pagpakita nga ubos siya sa pag-abot sa iyang pahabana apan sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo. Ang babayi nagkinahanglan sa lalaki ug ang lalaki nagkinahanglan usab sa babayi kay sama nga ang babayi gibuhat gikan sa lalaki, ang lalaki gikan sa babayi ug ang tanang butang naggikan sa Dios. Timbanga ninyo kini. Maayo ba ang babayi nga mosimba nga walay pandong? Bisan gani ang kinaiyahan nagtudlo man kaninyo nga buhok apan garbo kini sa babayi gihatag kaniya ingon nga pandong nga ang iyang taas nga buhok kun adunay buot makiglalis mahitungod niini ang akurang ingon mao nga kami og ang mga simbahan sa Dios wala laing
nabatasan diha sa pagsimba gawas niini.